Lahay raman ni, di naman ako ah. Pila na kaya lito na ni Ron. Mo na ko ano bay, na payahon tanay bay kay murag wala, bayar man ni Ron bay. Kadako sa baboy, kadaw kataan ni bay. Kadakos baboy bay, di ba ka ni baligya? Aw, baligya gini na mo bay, kung na mo palit. Ino no bay, og kamay magkabalta na bay. Dili og magmahay na bay, dakdonggan ba yo? Nya bay, pila may baligyan to nya ni bay. 20 mil akong baligya bay. Aw, kita ka sa donggan. Dako pa siyang lawas. Kapay tuhod imo nga murag patok sa rolo. Grabe mahala. Umaon ni bay. Waan ang baboy, ari na imong kwarta na ikaw na po'y pasaw. Baboy nga. Porte dalara, mahuli mi ay. Kinsa pag yung na panahon mo dire. Morning mahal kini kong baboy bay kay. Grabe. Tinagastuhan mo ani. 30 na kasakong pizza ang nataon na ning baboya. Na ingon-ingonon pa nimong dalar. Bole lang mi. Kanaan imong baboy, pagana mi ka ang iyo imong baboy. Nabi po ninyo. Bay, morning mahal kani kong baboy bay. 30 kasakong pizza ipagaw na ni. Pwede ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa akong talk nga di makasamo. Anli ako topic baby, di ka maglato.